Kinaya gyud sa mga ginikanan nga mosakripisyo alang sa kaugmaon sa ilang mga anak. Apan mas bugat gyud ang sakripisyo sa usa ka inahan gikan pa lang sa pagsabat hangtod na sa pag-amuma sa iyang mga anak. Sama na lang niining usa ka ginang nga among nahimamat kinsa na ning kamot nga makapahuman sa iyang mga anak sa pag-eskwela, pinaagi sa pagpanglabada ug pagpamaligya og kandida. Ato siyang ilaylahod sa atong kwento ng Pilipino. Siya si Remedios Lastimosa o mas naila nga Mama Midot. Halos tanang klase sa trabaho, iyan ang nasudlan. Masiguro lang nga mahatag ang pangadlaw-adlaw nga pinahanglan sa iyang pamilya. Kumikan kay gamay raman ang sweldo sa iyang bana isip barangay Tanod, mihimo siyang paagi nga makatabang sa pagpangita og kwarta. Nahimo siyang labandera, nanuroy aron mamaligya og puto og namaligya usab og kandila. Iyang gisaysay nga kinahanglan nilang mo doble kayod sa iyang bana, ilabi na kay may mga anak pa silang nagtungha sa kolehiyo. Manlaba ko, manuroy, mabuntag sayo, manuroy ko putumaya, ngayon ang 100 ka putumaya, ko isuloy sa buntag, paginan siya po 100 mo, ko ipamliti sa akong anak, manasad. Apan wa gayud mausik ang iyang paningkamot kay pinaagi sa iyang pagpanikay-sikay, nakapahuman siya og usa ka anak nga maestra na. Ug karon kasamtangan nagtudlo sa pampublikong eskwelahan. Pamliti lang na ako mo ay akong gisakpan niya. Haluyan sa Ginoo, nakapasar, na umana sa maestra, tabang na ko. Samtang ang usa niya ka anak, bibilib kaayo sa kakugihan sa iyang inahan. Siya mismo graduating na usab sa kursong Information Technology. Ani ay iyang mensahe ngadto sa iyang inahan. Tanang gibuhat ni Mama para na mo pa mag-eskwela mi. Ako lang message ni Mama na bas ko lawas o malipayo lang siya. Wala. Matod ni Mama Medot, kayahon niya ang tanan aron mahatagan lang og hayag nga kaugmaon ang ilang mga anak. Sa ingon, dili sila mahisama kaniya nga nag-antos sa pagsagubang sa mga hagit sa kinabuhi. Ang iyang gibuhat pa matuod lang kung unsa kadako sa gugma sa inahan sa iyang pamilya. Uban ni Lian Singkulan ug Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.